Shoutout sa dumalang. Ano ata yung cam niya, no? Shoutout, shoutout, shoutout. Present kaayo mi host, Siboyans Vlogs. Wow, thank you. Thank you, Madam Zen April. Damtansak. Sa'yo work na kami, hitas gamay ra akong data voice. Okay ra say nagkuan lang ko kay dugay na sa taon-taon na pud ko ba gumikan na ning ako ang kuan. Gumikan ning ako ang signal, problema kaayo so akong gitry na pud karon. Dili na gani ko kakuan ba. Sus, ay hara ko makakuan o makakonek ko dito sa taas so akong gitry dinhi karon. Salamat say ha Jennifer Iana, mega shoutout sa iyo.
Thank you sa padalaw. Okey ra walay problema. Host tamsakdan na. Salamat Siboyans Vlog. Thank you madam. Thank you po. Ano wala ka nag-premiere sa imo live? Puwede na di ay? Late lagi ka kaayo na. Gitry lang nako ni siya madam Siboyans Vlog. Matulog na matulog na biya unta ko. Nya kuan na baya pila na pud ka adlaw karon nga wala ko naka-live lagi nya akong gitryan og balik nga mag-live ko. Mao ni nga ingon ani. Ako rang gitryan kung kuan okey ra pud. Salamat sa 4. Salamat sa 8 na tamsak diyan. Thank you po. Matulog na biyunta ko karon pero nag-try lang ko kuan. Nag-try lang ko kay murag dugay-dugay na pud ko wala naka kuan ba naka duaw-duaw ani akong whitey ambot na lang. Salamat sa 5 na dumalaw pakitamsa ka naman si host diyan.
Good morning, Arkwang Simar. Thank you, Soy, sa pagdalaw. Thank you po. Soy, sa pagdalaw. Tamsakan mo naman diyan si Hoss. Nag-iiko yung ano ko. Ba't siya nawala? What the? Pagkanta na diha kay maminaw ko. Pag-share din ha, be. Unsa may itong kantahon, be, kay magkanta-kanta ta, be. Sige, sige. Apoy loading lagi pa. Loading. Sa may kantahon na 'to? Tula matulog na bitaw unta ko 'no. Natulog na unta ako, kaso nag-try ko kuan, nag-try kog live, kadyot ra gud ni siya. Hello sir, Instant Healing and Meditation. Welcome po. Haha, payag say. Pag-share din ha, be, payag ng naong nimo dinha. Tamsak tamsak sa host po, salamat po. Thank you sir, Instant Healing and Meditation. Where is your wife, sir, Instant Healing and Meditation? Your wife is Pinoy din and culture. Huh? Regards to your wife, sir, ha? Thank you, sir, and thank you, Arkwangsi. Unsay nindot kantahon? Sleeping po. Ah, okay. Ha, Arkwangsi, salamat po. What happening? Yo. Ewa.
Request I love you, goodbye. Ako sampang banbeo, natulog na ba ni siya? Rani? Sabi niya, naghang. Are you in bed? I want to sleep na, but I don't know my signal is okay or what. There is anything problem of my net. I don't know net or the SIM card. Or the SIM card I use because my SIM card is almost for 4 years now. And I don't know if lagi kanang kuan siya kuang si ay kanang soy kanang unsa ni siya? Loading. Rani. Entenay mana? Na? Entenay na? Bueno, La anagol entenay. la mata la chocolate. Sige kantahon nato yung kuan. I love you goodbye. Mag-try tag I love you goodbye daw be. Para asa man ni siya? Kuan. Para asa man ni siya sir and sir Arkwang si Mar. I love you. Hello. Cute face mo. Cute face po when you look like giving up. Are you joking? Are you kidding? Katong kuan ba kay type na ko tong akong gi kuan sa akong TikTok ganina. Wish I could be the one who could give you love. The kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. But baby, that's not me. You need someone willing to give the heart and soul to you. Promise you forever, but baby, that's something I can't do. Oh, I can see that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'll only hurt you. I know I'll only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. Dili ta ka tarong og kuan diri. Hi, thank you Roman Chris once sa pagdalaw. Sa akong uyab pag-share dia Arkwang si Mar. Di kita ka syagit-syagit diri og tarong kay akong kauban. No, not kidding po. Galing host. Thank you, Roman. Hello, Roman Chris 1 po. From Instant Healing and Meditation. Salamat po sa pagdala. Thank you, thank you. Ato ganina ba nga akong kuan? Gusto jud kinako tong kanta nga akong gi TikTok ganina rom kuan Just Got Home.
May trabaho na pala kayo, Roman Chris. Normal na yung ano niyo? Work niyo? Tired at work, kain muna tayo. Sige lang, go lang. Go lang, Roman Chris 1. I know I only hurt you. Yung pagsubok mo, pagsubok. Okay. Can I get some ice cream over ML po? 12 kasi kaya pagod. Wow! So, nakakapagod nga ang 12 to 12, oy. Pagsubok. Biskut. Sure, instant healing with waffle. With waffle, sir. And strawberry with chocolate. Gusto kayo na ko ni siya nga kanta pero dili na ko makuha. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong maliyo. Bakit ba bumabalaki ng iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan. Without waffle, so there is more room for ice cream. We have waffle with ice cream. Pagsubok naman. Hi! Salamat sa tamsak lang Lodi ha. Well mix. Boy! Ba, Eran. Thank you, Idol. Thank you, Idol. Well mix. Di ako nakadalaw sa mga LS nyo. Uy, ngayon lang nung signal ko. Kini lang sa ha. Salamat, well mix ha. Walay problema. Try ra pug ko ani. Kailangan lang, Lodi. Laban lang. Salamat, Lodi. Na kamahay-mahay. Makamahay-mahay kayo ning kuan ba kani bitaw. Makamahay-mahay kayo ning imbes gapaning kamot ka nga makabuot ang mga oras nya dili mo kuan dili unsa ni dili mo makabuot gumikan sa net. Nya talagsar kay makakonek sa taas kay tagsaman og wifi ang akong mga alagaw nya ang ginagamit kanang gagmay ra nga wifi unya og mabalaan nga nag-connect mi kay mo loading sa ilaha ilisan dayon og password. My God, lisod kay mo lay net so nagtry ko karon kung okay ba ni nga net na pod kung dili na pod ni okay sus agwanta na pud kuan magpaabot og isa ka bulan ayha na pod mailisan na jud ko ni kay murag lisod kaayo dugay ta makakuan ani di ta makasupport sa uban nga nag-support sa imuha ana di ba? Ay.
Salamat sa 6 na andiyan. Salamat, salamat. Salamat sa 12 na patansak at sa 6 na andiyan na nakitambay. Salamat po. Gantamsak ho. Salamat Kriza Maldita. Thank you Kriza Maldita. Ngayon noon sa imong gikuan nag-ingon wa man gud ka nagsaba gudaan sa kuha. Wa gani ka nagpasa sa imong kuan ba para nga masuportaran ka basi di ay ug makanit, makanit. Na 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 na. Mao pa di ay ikuan ra gud parehas na sa kuha first time ko nga nag-LS ingon ana pud gyapon ang gi-ML sa kuha. Ipasa sa kuhatin kanang ato na siyang ikuan. Makuha ra to nimo nga video. Makuha ra to nimo. Dili ko makakuan tin ha. Naa kay gikuan ana tin. Naa kay unsa na pero makuha ra to nimo parehas na sa kuha. Tudloan ta ka na unya, tudloan ta ka unya. Or ipasa i-screenshot ra gud ang gikuan sa imo niya ipasa lang sa kuha. Kay naa man tay kuan ana maayo tong magtawag unta, magtawag ra ta unya. Unya or ugma. Makuha ra to nimo. Sa ganitong naa pa man to sa kong utok ang gitudlo ni Ma'am Rose sa kuha. Naingon ana gyapon ko. First na ko nga kanang LS. Naingon ana gyapon quad to 10. Ingon ana man gyud natin oy at least kanang na-experience pod nimo na dili ba perpekto, di ba ta perpekto, di ba? Mag-try ba gid ta kung unsay makaayo sa tuang kuan. Sige lang, go lang 10, go lang. Ayaw ayaw kawala og kuan nga. Gumikan lang ana, napalo ka. Mo stop na ka, di ba? Stop ingon ana man jud na. Salamat sa 6 na andiyan. Salamat din sa mga patamsak. Salamat sa patamsak. May magandang kanta tani be. Saan ito siya? May pa'y magpadula ta no. Ang 5 manggod kay nagtambay ra po. Ang 5 naman nagtambay ra manggod so di ta makapadula og oras. Magpadula unta tag kuan. Oras ang premyo ba. Na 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 na.
Manganta-manganta tag worship songs be. Salamat John Mads Channel. Pagkanta na Lodi. Kanta-kanta ko worship song Lodi. Salamat Lodi ha, nawala man ha. Salamat Lodi sa pagdua. Salamat. Kadyot ra manggug ko karon or kung dili gani ni siya makadyot karon, makadyot. Ako ni siyang itambay ra. Bisan pag matulog ko ani guro. Ako ning i-try. Kay labon nakahulam kog kuan ba. Labon nakahulam kog kanang kuan kay akong gitry lagi akong kuan. Uy, akong net na ulit na jud kaayo ko ay. Ulit na jud kay ko sa kuang net ambot na lang. Saon ka unoy akong net oy ilisa na gid ni ilisanan na jud ambot na lang. John Mads Channel naunsa mituyok man luding man. Luding ko? Mo ba? Mo ba? Loading ko. Wait lang. Aray ko. Saan nagtamo? Okay naman siya. Medyo lang ako host ha. Salamat Roman Chris. Salamat sa pa-beji-beji. Lagi suporta ba na wala man siguro? Wala ka nang bugkulon na eh siya. Wala man good siya nag-loading good. Balik na ang net Lodi. Ani balik na unsa man? Bisag sa kuan rin eh. Balik na ang net lagi suporta ba na wala man siguro. Magpadula na lang siguro ta. Gusto mo dula? Watch hour ba? Dunga. Watch hour. Nindot tong dula, balik na ang net Lodi. Nindot tong dula kay kuan la gatuyok-tuyok gid ay ko. Gatuyok-tuyok mura man tag nasa world anyway. Tem walang tulugan unta ang meme sa ato. Hoy matulog ko oy pag sure mo diha. Kamo ray wala gatulog. Give me.
Hoy, John Mads channel ug Boy Bairan. Boy Bairan, grabe ka garaw og ngalan uy, Boy Bairan man ka. Asay sundang nimo diha? Magkuhan unta ta, magpadula. Gusto magdula? Watch R. Gusto ninyo? WH. Ang premyo. Who wants the game? Char. Ako lang ang kuana na. Nindutong padula ni kuan. Nindutong padula ni na nindutong padula ni kuan ni kinsa ganini oy ni kinsa ganito kung nalantawan sa iyang LS oy enjoy kay ko to tag 3 hours ang tag tulo ka kuan tag tulo 3H ang iyahang unsa ni iyahang padula iyahang daog kuwan ta magdula ta gusto mo magdula salamat sa siyam na andyan salamat sa siyam gusto mo padula newbie hair host pwede sumali sure sige sige Eljan Pahayag si Eljan Pahayag anong pa-game mo host magpa-game ta og kuan kaning magpa-game tayo ng yung hula-hulaan. Hulaan niyo kung sinong artista ang ipaano ko. Ano, game kayo Jan Mags, shout out Jan Mads channel saka Bro Wellmix ha. Sino ba si Eljan Pahayag? Kilala ko ba si Eljan Pahayag? Kilala mo ata sila eh. Si Jan Mads channel at saka si Wellmix. Tamsak ka naman dyan, baka hindi mo pa natamsak si host ha. Sige na para mag-prepare ako kung sino yung gustong sumali ng palaro yung sa Watch R. Sino ang gustong sumali sa WH na palaro? Sino? Tamsak na ako. Salamat ha. Secret lang to ha. Ikaw na. Sige na, kaning kinsa ang gusto mo api? Sino ang gustong sumali sa palaro? Dili iya. Sorry siya ha. Tambay-tambay mga kapatid. Sino ba talaga si Ikew? Kinsa man gud na siya good? Ano di man gud na siya magpaila good? Si Eljan Pahayag. Bisaya pa sad ni si Eljan Pahayag? Si Eljan Pahayag, si Eljan. Imo na siyang account Eljan Pahayag. Unsa na ako pagdikit sa imo basta dili pa ka nako dikit sa akong mga ninja. So para kuanan ta ka. Maduaw-duawan ta ka. Shoutout sa lahat. Kinsa man na si ikaw man siguro na Jan Mads? No. Si Jan Mads channel si Eljan Pahayag. Newbie hair host. Pwede sumali. Nag-loading na pod ko wala. Man siya nag-loading.
Tukon man yung akong cellphone oy nga isa. Ikaw na siya idol? Si kuan, si kaning si Eljan. Eljan ikaw lagi day na? Kay jud ka. Ay, walang loading po. Wala. Nai-enjoy nai-enjoy ako sa'yo instant healing and meditation when you speak in Tagalog or Bisaya. Diyan Mads, baka gusto mong mag-ano, baka gusto mong pumasok dito sa ano ko. Pumasok ka nga dito. Daghan shoutout sa lahat ang andiyan. Ikaw lagi na. May pay mosulod ka diri diyan Mads. Sulod diri sa kuan diyan Mads kay mag-check ka ta. Ha diyan Mads. Daghang salamat po. Nag-loading siya. Loading na talaga siya. Tabinom na rani. Hmm? Ibinom na. Bakit gano'n? Loading host, loading lagi. Oy, what happening to my net gid siya ay problema gid akong net karon. Hmm. Mega shoutout sa lahat. What happening? You're not loading here. Dili po ko kabalo mo kuan mo kapiling kaning lapi uy. Kanina ra ko gusto mag-drop og kaning link para naay mosulod pod ba.
how to use this. Di man siya loading sa akong isa ka kuan, nga naman ni siya. Why? Your video content sabog pa ni niya. You're not loading here. I'm not loading here, but I'm loading in the other telephone. Yeah, what's happening? Samo kaya niya akong kuan be. Kuan ra munta ka. Dan na Maliko, shoutout sa lahat. Oh, but I see and hear you fine. Pahinga muna. Saglit bago matulog. Okay naman. Bakit loading ka ba? Loading daw ako eh. Kainis naman to eh. Di ko rin makatelengk yung ano. Yung ano to. Ito clipboard na oh. Ayan na. Ginawa ko na. Maayos naman. Kaya nga siguro sa isang cellphone ko hindi maayos eh. Doon sa isa okay naman oh. Yung kinonek ng ano na nito. Yun oh. Okay naman siya. Dire-diretso naman yung ano. Buffering ha. Joke lang, no problems. Maayos naman. Si Lloydie. What happening? Nainis na ako. Ba't hindi ako maka-invite? Natutulog na yung ano. Nice is anong nice is
Anong nice smile, sir? Woo! Hindi talaga siya makapasok. Pa-games na lang tayo ba? You want a game? How can we start a game if you are the only one here? Dalawa lang kayo tinambay na lang yung isa diyan. Kasi hindi naman 'to mainit, eh. Matulog na kayo. Matulog na kayo. Your smile po. Good night, host. Mauna na ako, antok na ako, pagod kasi sa work. Oo, tulog ka na lang. Good night na, host. Oo, matulog ka na. Instant telling good night. Matulog ka na, itambay ko lang din naman 'to. Tingnan ko kung ano, hanggang mamaya kung anong oras ako makagising. Saka ko 'to papatayin. Matutulog akong naka-on ito. Good night po, Roman Chris. Bakit kaya ganito 'to? I'm going to bed now.